Kapsula gyud ning di ta hitsuraan kay maglisod tag pangitag uyab. Maayo maning mga gwapo kay buutan kayong perception sa uban, pero kita aning mga piki murag mga tulisan. Hi! Ana ra kasayon basta gwapa, pero kita aning mga piki mag-andam patag isa ka bandol nga effort og isa ka sakong pagkabuutan. Maka-insecure man ni oy. Pandak man ko. Di man ko sexy. Mawala gyud ang atong self-worth kung atong ikumpara nga atong kaugalingon ngadto sa uban. Let us remember that we are fearfully and wonderfully made by God. Hitsuraan ka, igsoon, unique imong beauty regardless sa imuhang color, height, timbang ug buhok. You are valuable, so do not settle for less. Kung makadungog kag naay mag-ingon pangit, it's just an opinion. Pangit doesn't exist.